Tungod sa kanindot ug kaadunahan sa mga kapuluan sa Pilipinas ug strategic location niini sa kalibutan, daghan ang gustong moangkon sa nasod bisan pa man nga anaa na kini sa ilawom sa kontrol sa gamahanang imperyo sa mga katsila. Kini ang istorya sa Battles of La Naval de Manila, kung diin pila ka bisis nga nisuway sa pagsako pa mga Dutch sa Pilipinas batok sa mga katsila. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe o i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Pareha sa Espanya o Portugal, ang Dutch Republic gusto pong adunay kaugalingong ruta sa kalakal sa Asya, maong naabot nila ang Pilipinas o gustong mulabaw sa commercial trading sa Southeast Asia. Og tungod kay kasamtangan silang nakipaggubat sa imperyong Katsila sa Europa niadtong panahona, permi nilang harason ng mga galyon sa mga Espanyol sa Manila Bay o sa mga duol nga lugar para maputol ang kalakal niini sa China o Japan. Ang pinakaunang Dutch squadron nga niabot sa Pilipinas kay gipanguluhan ni Oliver van Noort niadtong December 14, 1600 ug nakipaggubat kini sa mga galyon sa Katsila didto sa Fortune Island sa pangulo ni Antonio de Morga. Nalunod ang flagship ni de Morga nga San Diego tungod sa gubat pero napildi gihapon sa mga Katsila ang mga Dutch ug niatras sila palayo sa Pilipinas. Niadtong 1609 usa na pud ka Dutch fleet ang nakit-an sa Manila Bay sa pangulo ni Francois de Wetter ug isuwayan nilang atakihon ang Manila. Pero napugnan kini sa gobernador general nga si Juan de Silva nga niatake dayon sa mga Dutch sa gubat sa Playa de Honda. Napatay sa mga Katsila ang leader sa mga Dutch, mao niatras dayon sila palayo sa Pilipinas. Niadtong October 1616, usa na pud ka fleet sa mga Dutch ang nakit-an sa Pilipinas pero niadtong panahona daghan na kaayo ilang pwersa na pulo ka galyon sa pangulo ni Joris von Spielberg o gibabagan sa mga Dutch ang entrance sa Manila Bay. Niatake po dayon ng mga Katsila sakay sa ilang 7 ka galyon sa pangulo ni Juan Ronquillo. Nalunod ang flagship ni Spielberg ang Sol de Holada sa dihang nangaigo kini sa kanyon sa mga Katsila. Maong napildi na po ng mga Dutch sa ikaduhang gubat sa Playa de Honda. Tungod sa sunod-sunod nga pagkapildi sa mga Dutch sa mga Katsila, nagdesisyon silang sa kupon na lang jud nila ang tibok Pilipinas gamit ang ilang tibok pwersang pandagat o militar. Paminaw nila kayo nilang pildiho ng mga Katsila tungod kay nailog man nila ang Spanish settlement sa Formosa or Taiwan sa panahon karon niadtong 1642. Si Father Juan de los Angeles usa ka paring Dominican nga nabihag sa mga Dutch sa Formosa gidala sa Makassar ang base sa mga Dutch sa Indonesia isip prisoner of war. Matod pa sa pari nga kung unsa kaatat ang mga Dutch nga sakupo ng Pilipinas, permi kuno nilang hisgutan kung usaon nila pagkuha ang Manila o permi kuno mag-recruit og daghan kayo mga sundao mga Dutch para sa ilang planong pagpanakop sa Pilipinas. Sa iyang gisuwat matod pa sa pare nga nakita kuno mismo sa iyang mga mata ang puwerteng daghanang barkong panggubat ang giandam sa mga Dutch sa mga pantalan sa Jakarta o Formosa. Samtang sa Pilipinas niadtong mga panahona daghan kayong kalamidad ang miabot sa nasod. Libuto ang bulkan sa Luzon niadtong 1633 o 1640 kung diin adunay food shortage sa Manila. Ugang padayon nga pakipaggubat sa mga Katsila sa mga Muslim sa Mindanao nga gipanguluhan ni Sultan Kudarat niadtong 1635 nga mao'y hinungdan sa dako kayong problema sa mga Katsila. Ni grabe pa ang sitwasyon sa mga Katsila sa dihang nagrebilde ang mga insek nga namuyo sa Manila ang Sangli Revolt nga naghatag og dakong kadaot sa syudad. Pero sa dihang niabot ang bagong gobernador general nga si Diego Fajardo Chacon sa Manila niadtong June 1644, kauban niya si Kapitan Sebastian Lopez o gipadala dayon niya og balik ang duha ka galyon ang Señora de la Encarnacion ug Nuestra Señora del Rosario paingon sa Mexico para mukuha og mga resources para sa proteksyon sa nasod. Samtang sa Batavia, Jakarta, mga Dutch nagdesisyon ng muatake sa Pilipinas sa pangulo ni Martin Garrett Brace o gipatunga nila ang ilahang pwersa sa tulo ka squadrons.
Ang unang squadron sa mga Dutch kay moderetso sa Pangasinan para agniho ng mga natibong Pilipino didto nga magrebelde sa mga Katsila. Unya ang ikaduhang squadron kay moderetso sa Zamboanga ug ang ikatulong squadrons maoy moatake sa Manila. Sa dihang naabot sa mga Dutch ang Ilocos ug Pangasinan, nipasalig dayon sila sa mga natibo nga undango na ang buwis ug buhian na ang mga natibo sa mga Katsila, pero loyal kayo mga natibo sa mga Espanyol maong giatake ang mga Dutch sa lugar. Niatras sa mga Dutch pabalik sa ilahang mga barko tungod sa kaisog sa mga kapangpangan o mga Ilocano sa lugar. Sa dihang niabot ang balita sa Gobernador General nga naa sa Manila, nag-andam dayon kini para sa gubat. Gipalig-o ng mga tanang depensa sa syudad o gipasulod sa intramuro sa mga nitibong bata o mga nitibong mga kababayan. Dayon naglayag paingon sa Pangasinan ang mga Katsila og naabot nila ang Bulinaw sa Lingayen niadtong March 15 alas 9 sa buntag. Nakita nila ang usa sa mga barko sa kontra pero naglayag kinig palayo nila. Alauna sa hapon upat kadagkong barko sa mga Dutch ang nakitaan sa mga Katsila kauban ang unang nakitaan nilang barko niadtong buntag. Maong nagsugat dayon ang duha ka puwersa sa dagat ug alas 3 sa hapon sa dihang nag-abot na sila ang usag-usa sa ilahang firing range, nagsugod dayon na ang gubat. Tanang kanyon sa mga Katsila niigo sa mga barko sa Dutch, walay epekto ang mga igo sa kontra, dagko kaayong damage ang naangkon sa mga Dutch sa ilang barko nga ngalagpot ang mga crew niini sa dagat. Niabot og 5 ka oras ang gubat sa dagat ug insaktong alas 7 sa gabi niatras ang 4 ka barko sa mga Dutch ug gipawong ang ilang mga lamparilya sa barko ug nawala na lang kini sa ngitngit para makaikyas. Niadtong July 25 ang duha ka barkong Encarnacion ug Rosario nakita ng Dutch squadron paingon sa Manila. Maong gigupo dayon nila kini tungod kay kahibaw silang walay proteksyon ang Manila. Nag-abot ang duha ka pwersa niadtong July 29, 1646 alas 7 sa gabi 7 ka barko sa mga Dutch ang nipalibot sa barko nga Encarnacion sa mga Katsila pero wa kini nagpapildi. Nagpabuto dayon og pila ka beses sa mga Katsila og sunod-sunod. Samtang ang barkong Rosario padayon po sa pagpabuto sa mga kanyo niini paingon sa mga Dutch, naghatag ginig dakong kadaot sa mga Dutch. Dayon nabangga ang Encarnacion sa flagship sa mga Dutch nga nag-inambakay dayon ang mga Dutch paingon sa Encarnacion pero gisugat sila sa mga kapangpangan nga sakay sa barko o nagsugo dayon ng away. Patay tanang Dutch nga nikatkat sa barko sa mga Katsila. Mintras padayon ang gubat sa dagat nibuto ang usa sa mga barko sa mga Dutch nga niliyab og dako kaayong kayo nga maoy hinungdan nga nagpahayag sa tibuok palibot. Niabot og buntag ang gubat pero niatras sa mga Dutch tungod kay puwerteng guba sa ilahang puwersa. Walay namatay sa crew sa Encarnacion samtang 5 ang patay sa barko nga Rosario. Sa sunod nga adlaw gisundan sa mga Katsila ug mga kapangpangan ng mga Dutch nga naa nalay unom ka barko nga puros guba. Giguyod nila ang usa nilang barko nga nasunog ug nag-abot og balik ang duha ka pwersa sa isla sa Mindoro. Alas 2 sa hapon nagsugod na pud balik ang gubat. Matod pa sa usa ka saksi sa panghitabo nga ang buto-buto kuno kay mas grabe pa kaysa sa naunang gabi. Mura kuno daghan kayong bulkan ang nibuto sa kakusog sa mga kanyon. Sa dihang nagdugol ang mga barko, nagbinusilay na po ng mga crew sa mga barko. Dayong nalunod ang usa sa mga barko sa mga Dutch kauban ang crew niini ug nagsinagitay ang mga Katsila ug mga kapangpangon og Ave Maria, Ave Maria sa ilahang barko. Pero nagpadayon ang gubat hangtod alas 7 sa gabi nga gipawong sa mga Dutch ang ilahang mga lamparilya para makaikyas ug balik sa kangitngit sa kagabion. Nitritso po dayon sa Cavite ang barko sa mga Katsila kauban ang mga kapangpangan para ayuhon ang mga guba sa ilang barko. Ug sa pagdunggo nila sa Cavite, naglakaw silang nagtiniil paingon sa simbahan sa Santo Domingo tungod kay milagro nilang napildi ang mga Dutch bisag duha ra ka buok ang ilahang barko. Gisugat po sila mga natibong Pilipino nga puno sa pasalamat tungod sa kaisog sa mga kapangpangan nga ilang gipakita sa away nga kapwa nila mga natibong Indio or Pilipino.
Niadtong October 4, 1646 ni balik ang mga Dutch para mobaw sa ilahang pagkapildi ug niadtong panahona mas dagko na ang ilahang mga barkong gidala ug mas daghan ang mga kanyon. Nahitabo ang gubat sa Manila Bay, tulo sa mga barko sa mga Dutch ang niatake sa mga Katsila ug niabot og 4 ka oras ang gubat sa dagat. Sa kagrabe sa gubat ug kamaayo sa mga Katsila, naginambakay ang mga Dutch sa ilahang mga barko tungod sa daghan kaayong igo niini sa mga kanyon. Sama sa mga naunang panghitabo na pildi na po ng mga Dutch, bisan pa man nga mas dagko na ang ilahang mga barko ug mas daghan ang ilahang mga kanyon, pero upat ang patay sa mga Katsila sa barko nga Encarnacion. Niikya sa mga Dutch o gigukod sa mga Katsila pero dihang ningit-ngit na punog balik wa na kiniikit ug dayo na jud kining nakaikyas. Ning balik po dayon sa Manila ang Spanish Armada nga malampuson batok sa mga Dutch. Og niadtong January 20, 1647, usa ka selebrasyon ang gibuhat og nagfiesta o nagprosesyon ang tanan tungod sa milagrong pagkadaog nila sa gubat sa dagat og pila ka beses. O gibuhat na kining selebrasyon matag tuig sugod niadtong adlaw. Wa na gyud mobalik pag-usab ang mga Dutch sa Pilipinas mahuman ang panghitabo. Diri na lang kutob og kayo galimot sa pag-subscribe diri sa Abisat TV para sa mga masunod nga videos. Daghang salamat sa pagtanaw.